Pagkinabuhi ngayon nga Kristohanon, dili arang gayud ka sayo. Daghan og mga pagsulay atong atubangon, kung si Kristo imo gayong sundon. Ayaw kabalaka sa iyong mga problema, kay ang Diyos dili buta para ikaw pasagdanman. Una-una jud kaya kapit ng pagbalik na, uabot ang panahon ipataas ka ra. Problema sa kwarta, problema sa hinigugma, natural ra dyan na. Ayaw kabalaka sa iyong mga problema, kay ang Diyos dili buta para ikaw pasagdakma. Una-una jud kaya kapit ng pagbalik niya, uabot ang panahon ipataas ka ra. Ayaw kabalaka sa iyong mga problema, kay ang Diyos dili buta para ikaw pasagdan ra. Una-una jud kaya kapit ng pagbalik niya, uabot ang panahon ipataas ka ra.